For today's video, no? So, namasahero gyud ko kay wala lagi tay kwarta kanang yung tay kwarta apike kayo, di ba? So, dili ko napadpad aning bersilya, rice and cornmeal. Kay ingon magud sila nga daghado kay magpagaling diri kay barato ra mga gwapa pag yung cashier diri dapita. Hilig yung kay kagwapa panuhak pa. Ug tuod man ay babae diri ako nakitaan. So ako ay siyang lilin, okay sa man yung mga bayhana ni nga. Murag barkaila ko ba, pamilyar ko sa kuha. So ako dang gikuhit, no? Pas nila na pagtanaw pa nako kay si Terry Ring di ay. Si Terry Ring ako ni siyang maguwang. So ako siyang giingnan nga ako'y muhatod sa imo. Kay kinahanglan kay kung kwarta ba pang balon sa kong anak. Yan na siya paghulat. Apurado ra kay ka. Karon pag kakita sa imo ha. So tuod man no, ako siyang gitabangan. Kay lagi gusto ko nga ako siyang dali og hatod sa ila aron maka pamasahero pakuglain ba. Gani ako panghihikap yang kwintas, ako siyang gipangutana og tagpila na yang kwintas kay kana na lang unta yang plete sa kuha kay akong tan-aw mo siyang kwintas gud. Murag nagkantidad gyud ni 1 million ba. Mahalon gyud ning kwintasa so ni ana siya sa kuha nga. Ante, pakuha akong bugas. Anher de po ni mo kuhag bugas diri di ay. Pero iyan ang ilista ha, dili na unsa. Og ako siyang giingnan nga mao na ning bugas nga imo nakuha ni ante. Siya dili, iuli na ka mapriso ta. So tuod man, disulod ko diri sa tapad sa kong iyaan. Ako din ang iyaan mo ni ang cashier ha. Mao ni ang assistant manager diri. Manghod ni siya sa kong nanay. So ingani lang ni no. Ingani mi ka kuan sa mong iyaan. Ingani mi kalangi kalagi ka na ako ante buutan magod. Ang iya pong kabuutan gaamo pong giabuso. Dili gyud natabat ba dapat ba nga abusohon unsa ka maayo na tao abusohon po. Pero sa tinud-anay lang no buutan gyud na akong ante. Every time na may mga problema pag siya duulan wala gyud na siya problema. Ingana ba gyud siguro ng mga iyaan no. Mga pinangga gyud ang mga pagumangkon ba kay sukad ka na amo iyaan gyud. Wala gyud na siya kay ingon nga di balibad na sa amo dili pagka buutan ng iyaan na gani na byuda na pero saan man lisod pag kay ato nang ipahita og laing tawo di ba. So tuod man no nahuman na gyud ako magwang parte na ako magwang dugay kay mulihok ba. Kabalo na siya nga namasahero ko kay nagkinahanglan lagi ko kwarta kay ang pangbalon sa kong anak. Ingani magyud ning nanay ug tatay ta kita magyud mo kayo do matay lang saligan kun dili ang Dios man ug ato ang kagalingon. Ug tuod man akong gipapliti akong magwang kay ato siguruhon kung naaba gyud siya kwarta kay mahadlok putang makwits ba. Tibi apod lalim ni masahero niya makwits lang di ba kundi utangon pa kay na mag-ubang mga pasahero god nga musakay lang pag abot dito sa ilaa maingon diyon nga balikan lang ugma di ba. So ako gyung gitirahag sinigurista ni akong magulang kay lisod na kaayo unsaon na lang ang gasolina perter bagyong layuan ng ilaa tanawa mo ni ang balay diri sa magulang ay balay mao ni ang lugar diri sa akong magulang Barangay San Roque Poblacion Corilla di ba. Ingani lang ni diri mingaw kay ni diri suok naman gani ni pero giputulan ako ang video kay medyo taas-taas na siya kaayo di ba. Ingani lang ning lugar na modre pero bisag ingani na mong lugar sa San Roque peaceful kay ni lugar ni kaluoy sa Ginoo gyud. Mao ni ang lugar nga gibuligan gyud sa Dios nga mga walay mga binuang nga mga trabaho ba sa mga trabaho ba kana go mga kabalo na bitaw mo unsay mga dili maayong mga trabaho. Gawas lang daghan yung mga palahubog diri dapita. Kay diri ko magudapita ang kalingawan na gud diri mga bitsukihan ana suroy-suroyan di ba. Moro man di kasagaran mga kalingawan sa bukid mga bitsukihan kung asa tong pista moro kabibo ning lugar nagpista pag sa ila pastilana ning lugar ni wala may undang-undang ang pista nga duger man ang pista diri dapita pertigyo layuan ni balay sa kumagwang ba di ba taas-taas na among biyahe ingani gyud siya kalayo so mag-agwanta gyud bisag unsa pa kalayo sa pasahero kay lagi na ning yawa ta o magkakwarta di ba magunsa na lang ang balon ni Genesis ugma nya wala koy kwarta ingani ko pag wala pa gani ang sunod adlaw kinahanglan na nakoy kwarta ug tuod man ni abot ra gyud mi so akong giingnan ako magulang nga keep that change na lang kahatong imong 50 dili gyud siya musugot kay daghan ba po ni siya anak 11 kabuk na iyang anak so akong gisuklian siya gis no kay may na lang po na niya ipalit lagi daw niya buwan og ginamos ipares daw na niyang mga bugas gilaliman kag 11 kabuk iyang pakaunon tinuod na ha dili na komedya so salamat kay Ter nga nagpahatod ka sa kuha kay may nalang ni pangbalon sa imong pag-umangkon og mao na to og for today's video ay